Duha ka balay ang nadanyos gumikan sa nasinating pagbaha sa usa ka barangay sa Coronadal City. Kasagaran sa apektadong banay, walay nasalbar nga gamit hasta ang ilang binuhing hayop. Ani ang report. Kuha kini sa nitabong pagbaha kagabi sa Purok Lower Libertad, Barangay Taplan, Coronadal City, kung asa nahagbo ang katunga sa usa ka balay. Samtang ang usa nadanyos og nagbitay humanakan ka ng yuta sa baha. Una nahitabo ang pagbaha, nakasinati kuno og pag-ulan ang lungsod hangtod pagkagabi, ilabi na sa bukid nga bahin. Apat na pamilya yung immediate na i-evacuate ng barangay LGU. Actually, nandun din si Kapitan Angelica Bermil at si Kagawad Anoche. Sila yung nag-a-assist doon sa mga naapektuhan. Kining si Tatay Domingo, nagproblema gayud kay 20 ka mga binuhing manok niya ang gianod sa baha. Wala sab kuno siya nasalbar nga gamit tungod apil ang iyang balay nga gibanlas sa baha. Wala ko minakuha sa akong gamit pati manok, akong mga kaldero, pinggan, baso, tanan. Kining si Ate Excelsa Salamangka nga ang katunga sa iyang balay nagbitay na lang gumikan sa nahugmak nga riverbank. Dako ang iyang pasalamat nga wala pa sila nakatulog sa iyang anak dihang may baha. Ang gamit may nasalbar man kami, pero ang mga sapat may mga manok kami nga wala gid nasalbar, kag ang pabo. Ang gamit wala problema sa among gamit, ang ginaproblemahan ng ginamon ang istara namon. Continuous kasing ulan kahapon. Medyo hindi gaano kalakasan pero continuous. Hanggang oras din, hanggang sa gabi. Siguro sa banda ng Tapakan, doon siguro ang malakas mo sa mga medyo bundok na area. Natda na sabog paunang tabang ang mga biktima. Duha ka banay ang nawadaan og balay ang nagtiner karon sa Barangay Gymnasium sa Barangay Taplan, Coronadal City. Samtang ang laing duha ka banay nga apektado usab sa baha ang wala na mihikling og namunyo sa ilang mga kabanay. Opo, very risky po yung bahay nila. Siguro kasi malapit talaga sa tubig. Pero wala kami nagpabaya nga mag-remind sa kanila. And then alert din po talaga sila, alert po sila. Yun lang, gusto nila magstay doon kasi yun na lang talagang bahay nila. Ngayon wala na po silang bahay, dito na po sila. Dugang pa sa kapitan nga kaniadtong October 2021, aduna na kuno'y balay nga naanod sa maong lugar. Sa pagkakaron, ilan na sab kuno ginalantaw ang posibleng relocation sa mga namuyo sa mga lugar nga anaa daplin sa sapa. Gawas sa Barangay Taplan, gibasab ang pipila ka lugar sa lungsod nga mao ang Purok Masagana, Barangay Zone 3, Purok Crismo sa Barangay Sarabia ug dakong portion sa concrete protection dike sa Barangay GPS nga nag-collapse. Nagpadayon ang gihimong assessment sa CDRMO sa danyo sa maong pagbaha.